Meanwhile. First item na ipaparaffle. Charot. Okay. So, money siya. So, kuha ko ng stylish na placemat para pag magamit sa niya siya pag may aday mga kanang mga pagkaon since food is lifer. Sunod, ngayon daw ko na siya kay stylish placemat. Tapos, pwede po siya pang decoration. So, tanawan ninyo, very shiny. Shiny kayo siya. So, it's a round one, circle. Okay, next. So, charan! Hook. So, hook ni siya para sa mga towel or mga bag. So, okay lang towel siguro. Kay, para dili siya mabuslot. So, man siya. Next. So, finish siya. Multipurpose ni siya. Pwede siyang lagyan ng kutsara, tinidor, pwede toothbrush, o pwede siguro mga makeup brush char. Pwede. Okay, so, kitchen lang ni siya. So, pwede naman siya bigyan multipurpose. Tapos, clamp. So, pero may man dyan ta magprito. Di man pwede gatong kamuton. So, kailangan din nato na may ada kay clamp. Tapos, need kayo na siya para sa mga girls. Cosmetic mirror. So, tanawin doon nato, B. So, ngayon ba ni siya? Taran! Cosmetic mirror. So, pwede ni siya i-stand. So, ato lang ibutang para magamit na nito nato karon mag-makeup na ta. Let's see. Okay. So, ano rin siya pagbutang. So, nakahiwalay ra siya. Tapos, ibalik na siya. So, there. Oh. Kanino yan? Pwede na. Matanaw na nato atong kaanyak. Sunod. So, since I have kids, nang palit ko ani. Wow ko no. Wow, wa pa man ni so, di man ni siya duwaan. Di siya duwaan. Okay. So, ice mold ni siya. Pwede maghimaw mga. Tabisan ni natong mga so, pwede ka maghimaw ani ice cream, ice drop, ice. Basta everything ice. Sunod. Wala pa na siya isodong. At sa naibutang diha. Oh, di ba? Cute. Pink. Okay, next. Next ay finish siyang Pitchilis Bisaya. Picture. Okay, so picture. Last one. Okay, last picture. Mabuak na siya dong. Ayaw na glove ti dong. Okay, so mora ni siya. So dagan-dagan sad. Satisfied mo sad ko sa 500 pesos.